Bukan dia yang ini yun. Ya, naman ang kuan. Masa? Ayo ba? Ano huli? Ay! Kuya Jetson, patut. Nabuti mo. Di jilisan di jen siya mo kan jilisan no. Lompat. Wala mi kata. Ay, at balik mo dito, Kuya Jetson, palit ako bike. Smile do. Sige. Ikilungkot ng lungkot. Si Jan dili pa na siya maibog pero kana sila may mahulog na siya. Guys. Wow. Yan na. Lumpat ka siya. Wow. Laki. Laki talaga. Asan din? Asan? Karpa. Paypay pala. Hindi pala. Pwede mo, pwede. Pabor pa sa kasip dia. Pabor wa na sila do. Dari betal na. Lahos eh. Treng asa tong kontreng? Green treng. Green nga. Atong linya. Butong. Ay, be. True. Lalang. Isulod dungo. Dito dungo. Bidong. Dito dungo. Dong, video isa ko dong. Ito, video ini. Yan. Kuha. Meron. Pilas pa tre, dila pa niyo buo. Meron. Ano yan? Lakaran sa bigat la. Uy, bigat la. Imo man gilakaran. Bigat lo. Anay baligya ka. Meron pa. Sino nga kuan kanang drinks? Sayang pa. Oh, dami. Saragay mo ang kuya. Baby, next. Ah, Ikaw ang biyan eh. Dasa. kasugol. At Giselle. Patug pa na to. Oh! Uy. Lapit yun. Bugat na. Ito bang kuan kuya?